Atong sawan ang istorya ni Limahong ug iyang palpak nga pagpanakop sa Luzon. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Si Len Feng or mas ilado sa pangalang Limahong kay usa ka pirata niadtong 16th century nga gikan sa Jiangsu, China. Ilado siya tungod sa iyang mga pag-atake sa mga pantalan sa Guangdong, Fujian ug uban pang mga baybayon sa China. Aduna pud siya duha ka libong mga pirata nga nailawom siyang pagmando tungod sa iyang way kaluoy nga pag-atake sa mga pantalan ug mga barko. Inila siyang pinakadelikadong bandido. Maong nagmando ang emperador sa China nga siya kinahanglang dakpon tungod kay mga piratang Woko usa ka seryosong problema sa mga baybayon sa China niadtong panahona. Samtang ang mga insect nga sila Ye Zongman, Li Guangtu ug Sudong nabuhat ang mga dagkong barkong pangkalakal sa Guangdong ug Shangyu kung asa nagtukod silang relasyong kalakal sa nasod nga Japan ug China sa tabang sa mga Portuges nga protektado sa Chinese Navy. Midako ang trading or kalakal hangtod sa Pilipinas. Samtang si Limahong para di maabot sa gahom sa China, gibalihin niya ang iyahang mga aktibidades sa lagyong dagat mong nakakuha siya 40 ka mga barko o miatake pag-usab sa mga pantalan nga lungsod dool sa mga baybay. O sa kahigayon miatake kini siyang kapwa insect o pirata nga si Lin Daoxian. Mao nakakuha siya 55 ka mga barko siyang kontra. Nga may resulta sa hapit mo gatos ka mga barko ang iyang armada. Maong gitawag siya hari sa South China Sea. Pero ang pagtaas sa mga aktibidad sa kalakal sa rehiyon mo'y rason sa pagpirming pagpatrolya sa puwersang pandagat sa China sa lugar. Maong napugos pagbiya si Limahong sa lugar. Niadtong 1573 nakarecruit si Limahong og 3,000 ka mga sundawong insect. O plano niya kining dadon sa isla sa Luzon para adto sila dito magtukod og ilang gingharian ug magipaggubat sa imperyo sa mga Katsila. Niadtong panahon ang emperador sa China nagpadala ng 40,000 ka mga sundaw ug 130 ka mga barko para dakpon og patyo ng mga pirata. Pero miabot na si Limahong sa Ilocos Sur niadto pang tuig 1574. Og nakipaggubat sa puwersa sa mga Katsila sa ilawom sa pagmando ni Juan de Salcedo. Galisod si Limahong sa pagpilde kang Salcedo sa Ilocos. Maong niatras si Limahong ug ang mga pirata pabalik sa dagat. Ug naa sila nadakpang duha ka barkong pangkalakal nga gikan sa Manila. Dito nila nahibawan sa dakpan nilang mga barko nga ang Manila, bag-ong syudad, nagitukod sa mga Katsila, walay proteksyon or depensa. Tungod diadtong impormasyon nga ilang nakuha, dali dayon silang naglayag sa direksyon sa Manila. Naabot sa armada ni Limahong ang Manila Bay niadtong Nobyembre 29, 1574 ug nidunggo sa Malate. O gimando dayon sa iya mga sundaw ug nagpadalag dito kagatos ka mga sundawong insect nga nagsulog og helmet nga mga kawayan pero armado og espada, mga bangkaw, atsa ug kutsilyo ug gisugda ng ilang paglakaw nga nagdiniil. Insaktong alas 10 sa buntag naabot nila ang Intramuros nga niadtong panahon gama pas kahoy. Nagsugo dayon ng away, napatay nila si Martin Tigoite, ang tagapagmando sa kampo sa mga Espanyol sa Intramuros. Daghan po ng napatay sa mga Tagalog sa ilawom sa Pangulo nila Kandula. Pero ang pakigbisog mo'y hinungdan sa pagkalangan sa mga pirata. Maong nahatagan ng panahon ng mga Katsila nga ayuhon ang ilang depensa. Maong nahimo ni Kapitan Velasquez at Chacon na nga kumprontahon ang mga pirata ug giduot nila kini kauban ang ilang puwersa pabalik sa baybayon. Sa dihang miabot na 80 ang namatay sa mga batos ni Limahong pero 14 ra sa mga Katsila ang namatay. Naghatag dayon og mando si Limahong sa pag-atras siyang puwersa pabalik sa ilahang mga barko ug nidiretso sa pantalan sa Cavite ug nagdesisyon nga mopahuway usa sila usa ka adlaw didto. Una mo atake balik. Nagtukod po dayon og mga barikada ang mga Katsila para paliguno ng ilahang depensa.
Ug insakto pong niabot si Salcedo sa Manila sakay sa usa ka galyon nga naay dalang 50 ka sundawong katsila nga gikan pa sa Ilocos. Sa ikatulo ka adlaw nakita ng armada ni Limahong sa Manila Bay ug nagpabuto dayon kini sa ilang mga kanyon ug tulo ka beses. Una gipadala niya mga sundao sa baybayon para moatake sa mga Espanyol. 80 ka mga insek nga pirata ang nakasulod sa Intramuros. Nga gipatay po dayon sa mga katsila, maong na puwersa pabalik sa ilahang mga barko ang mga pirata. Pero gisunog usa nila ang simbahan sa San Agustin nga payag pa ni atong panahona. Ug usa ka gamayng barko sa mga Espanyol ang gisunog sa mga pirata. Niatras ang armada ni Limahong panorte. Sa ilahang pag-atras naabot sa mga pirata ang baba sa sapa sa Agno sa Pangasinan. Ug nagdesisyon si Limahong nga adto na sila dito magtupod og fortifikasyon 4 ka milya gikan sa baba sa sapa nga gama sa punuan sa mga lubi. Daghang dato sa Pangasinan ang gibihag o gipuwersa silang maghatag og provisyon sa mga pirata. Paminaw sa mga pirata luwas kaayo sila sulod sa ilahang fortifikasyon. Pila ka bulan ang milabay, una nagpadala ang mga Espanyol o mga sundao sa Pangasinan para atakihon ang mga pirata. 300 ka mga Espanyol o 2,500 nga mga nitibong Pilipino ang ipadala. Kauban ang raha sa tundo o ang anak niini. Naglayag gikan sa Manila ang 59 ka mga barko sa mga katsila ni atong Marso 23, 1575. Kauban sila Kapitan Chacon, Kapitan Chavez, Kapitan Rivera o Kapitan Ramirez sa ilawom sa Pangulo ni Juan de Salcedo. Nilabay ang 7 ka adlaw na abot nila ang baba sa Agno River sa Pangasinan. Sa dihang nakitaan sila sa mga piratang insek sa kaya mga galyon kauban ng daghan kayo mga nitibong Pilipino nga andam ng makipagpisog, natarantar mga piratang insek og nag-inambakay sa ilang mga barko og nagdinaganay paingon sa ilang fortifikasyon para adto motago. Gimando dayon ni Salcedo ang pagbarikada sa baba sa sapa o pagsunog sa mga barko sa mga pirata. Unya ni diretso sa kuta ni Limahong. Pag-abot sa duha ka pwersa, nagsugod dayon ang away. Nasulod ni Kapitan Rivera ang kuta og nakadakop og usa ka gatos ka mga babae ug bata sa sulod. Pero niatras sila kay nisugod nagpagngit-ngit ang kahaponon. Ligo ng paghahimo ni Limahong sa iyahang fortifikasyon. Maong galisod po ng mga Espanyol o mga Pilipino nga kini sudlon. Mingabot sa 4 ka buwan ang pagkubkob sa mga pirata pero di gihapon masulod ang ilang kuta. Gigamit po dayon ni Limahong katong panahona para maghimo og 30 ka barko sulod sa ilang fortifikasyon. Pagkahuman gipagawas niya ang mga batos sa gidiunan og kanyon para motipas ang atensyon sa mga Espanyol ug mga Pilipinos sa minggawas nga mga pirata gikan sa sulod sa kuta. Ug miikyas si Limahong sa usa pa ka baba sa sapa nga wa hibaw sa mga gatsila kauban ng mga nabilin pa niyang mga pirata. Maong nasulod sa mga gatsila ang kuta ni Limahong ug gimasaker sa mga Pilipino ang mga nabilin sa sulod sa kuta. Naay uban gibihag ug gidala sa Manila. Sukad ni atong hitabuaw wa na gyud igdungog pa ang pangalan ni Limahong mahuman ang away sa Pangasinan. Wa madayon ang plano ni Limahong nga sakupon ang Luzon o magtukod og ihang kaugalingong gingharian tungod sa mas makagagahom nga mga katsila kaysa nila sa teknolohiya o kadaghanan sa mga sundao niining mga Pilipino. Diri na lang kutob ug kayo kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga mosunod nga video. Daghang salamat sa pagtanaw.